Ang Ginoo mga kaigsuunan, o nanapunta karon sa ato ang garden bansa kuig sa mga kaigsuunan nato. So ay ka tulo na ni nga higayon mga kaigsuunan or part 3 sa ato ang gardening atong okra mga kaigsuunan. Nagkuan na pod, nagpamunga na og maka-harvest taron sa atong mga okra. Dahil mo sa gihapon ang pipino po nato dito sa pikas nagtubo na. Sa kanunay dalaygon ang Dios sa tanang panahon. So ang atong buhaton karon mga kaigsuunan, maghabok ta dayon atong limpiwan tong atong mga balato nga gitanom o kadtong magkuantaron magpruning pud ta para sa uban pang mga tanom nato. So kuyog mo na mga kaigsuunan samtang magabuhat kita. Paabot ta sa uban mga kaigsuunan. So ato kining para sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Kuyog mo mga igsuon. So nakoy kuantaron armas murag lapu-lapu ta ani. Ang mga salingsing sa okra, talong ug uban pa atong kuhaon para mas dindot ang iyang bunga mga igsoon. Bunga ang atong sili.
paligo ng Ginoo mga kaigsuunan. So, daghan na rin bunga hasta tong sili na bunga na pod. So, salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagkamayo sa itong kinabuhi. Padayon ta mga igsuon. So, salamat kayo sa inyong padayon nga pagsuporta naot makatabang makakuhag pagtulunan ng matag ang kining atong gibuhat para po sa inyo mga kaigsuunan. Kamatayon way ako ngayon kang simbaho. Oops. Atong kanan kay danlog. Hindi kang nandoy ang aking pagbutangan o agianan mga isuon para dili madanlog ang inang pagbarya na to.
nagi mga higayon nga kinahanglan putlon kung kinabuhi. Dili doon, okay ka diya. Hmm? Kani oh, kuha na kayo silingsing, nag-as na kayo silingsing diri ba? Murag, hindi na ka manugunan putol ani kay. Wala ka nakatarubungan ganun oh. Kabalo ka ning kuan. Oo, kaya kasunod ano yung kuan. Kaya hanggang dali ra ta mo. Inga na magbalik ra kuan. Pwede ra kuan. Oo, ano. Kaya mga sana nga. So problem mo dai. Kena tidak? Pwede mo maka-comment diya mga suon sa pinaka sa inyong tanong po. Uy, hapit na may buwang duro ni. Hapit na magulang? Bunga. Ang bunga? Oo. Pwede ito ng panghaon niya. Ito sang panan. Umutlag nga. Dagan kayo lang saya karingsing kinungan na itong putlan kaya para hilot ang yung tupot mga kakatambok mga isuon pag-uwi nga na sangat. Musar di pabilin pas. Oo, hindi na mo itaas-taas. Tayo taas na bunga. Ako ka nang ipon doon sana. Sa lingsing. No? Doon na. Ito ka nang ipon. Sa lingsing ka niya? Oo. Fight ka. Hindi na panugunan. Pili na sayang ang mga isuon.
Pero dagkong bunga. Yo, Brad. Kaya siguro ng mga 2 kilos siguro. Oh, abot lang ka. Gaan man rin yung okra rin ka. Gaan. Ah, pwede na lang. Kinahanglan na yung dito. Kaya nagulang. Hmm. Brad, di mana yung tirahan deh, Brad? Igsuon, urusan ako singot. Mulo na yun. Kaya ka mga pulo ko ba graduate?
igsoon. Ato pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nga natay pruning ba. Kinahanglan na ay mga dili maayo sa atong kinabuhi nga atong walaon o tanggalon para mas mahimong epektibo o magpamunga pagita. So, kinahanglan nga andam usab kita sa pagpahimangno. Hindi mo makakomment yung mga igsoon. Natay igsoon day karon bago naabot. Balik siya sa bigas. Limpyo siya kay napoy tanong nato dito. Mga kuan nato, mga katabang sa mga tunsab. Apa ang nagdahan dito tayo sa linsing? Ulsa na atong singot mga igsoon. Diha pa ka prat sa okra atong kuanan. Pruningan. Hawan gud oh. Sultig tulong paggasig ba doon. Sa importante ang pruning sa atong kinabuhi. Motivate na to mga igsoon karon. Okay, may buntag mga igsoon. Sa napod ka nindot nga kabuntago ning adlaw sa Miyerkules. Salamat sa Ginoo nga nakabalik na pud diri sa tuang garden. Ang gibuhat karon mga igsoon kay nag-prune mi, nag-pruning, namutol ba og sa lingsing. Hinumdum ko diha sa Biblia mga igsoon nga doon na po'y pag-pruning. Nya usa sa purpose aning pag-prune, pagpulong og kining mga salingsing kay aron nga dunay mogawas nga maayo kayong mga bunga. Usahay sa kinabuhi sa tao pod mga igsoon. Kinahanglan pod siya nga putlan. Dunay something nga iputol pod sa kinabuhi sa tao. Aron nga mugawas gyud ang kining maayo, ang kining quality nga bunga. Usahay mga igsoon basin kanang agita og mga kasakit, basin usa na nga paagi nga gipronta ni Lord, nga gipulongan ta ni Lord. Mong basing ikaw karon igsoon na kay gibati diha nga murag sakit-sakit, tan-aw na to ang pag-prune mga igsoon. Sakit gyud siya sa parte sa tanom. So posible sa atong kinabuhi pod, sakitan pud ta basin dunay ginay-hinay nga pagputol si Lord nga mo ni resulta nga dili maayo ang bunga mo nang giputlan ni Lord. Sa dili pa day ko mahuman nga igsoon ay nako ni humduman nga verse sa John chapter 8 verse 32 man. Then you will know the truth, and the truth will set you free. Kalay ko ng Ginoo mga igsoon tagna sa kabuntagon. Uban-uban ta, padayon ta nga magandon. Ubay ko iras timoning sa
Hinay lang na siya kay nagtalong sa okra. Oh. Pero maka lapaw ni sa okra. Sugod din na siya kapo. Ito ting okra kay taon-taon na rin matay god. Hmm. Basta sige na kon. Tapos yung okra ko. Yung pipino. Dali rin siya. Ito na dagat. Kira kaya pa. Di sanggut pas oh. Alright. Masih Brad, isa Brad. Ikaw imo ha. Kira. Ay, imo rin ito gid. Pagkanindot ni Brad mo itong ambot. Oh.
ulam mo sa Brother Dondon mo kuan god. Tara ba? Parang kulay sa pagkutro ng ulam hangin din na ulam hangin. Hindi maulam mo sulti pag maulam mo kuan hangad. Okay na Brother Dondon. nato na regalo para po sa atong pagtananom. Hindi mo makakaon diha. Hindi mo maka-suggest sa atong buhaton. Hindi po nyo makatabang yung mga igsuon. Matanga mo. Salamat kayo di ay sa inyong padayong pagsuporta sa atong YouTube channel na igsuon. Nag-abot na to og 2,000 subscribers, magmukbang ta. Siguro to si Brother Dondon. Dili siguro madugay magmukbang man. Sa may mukbang Brother Don. Ha? Hotdog gulay. Sakto ka. Mukbang daw ukra. Kanang talong, pepino. May sili mga iso, mukbang ko kapila sili. Murad. Pwede excuse rin sili. Magmukbang ta mga isuon. Ano to? Abot na to o 2,000 subscribers. Inaot padayon na itong suportahan para mas madali na ito ang pag-abot mga isuon. Kumpaya na siya balato, nga butato. So Brad? Kung ano balato, kumpaya na butato. Hindi na kaagad. Dalian ng mga convert eh. Kung mukroon siya tayo ulanan man. Nakaabot kita itong ulan dari ko sa kahapon. Punto. Kahapon ba? Kahapon? Kapon-kapon. So katong Lunes, wala na ulan dari ko. Wala. Ulan mo dito. Kaya tadi apa sih Zor? Ada ngad-ngad ha. Mga igsoon, ang sabot naman ng hangad-hangad, butong ba? Muna kay basig matingala mo unsa nang hangad-hangad. Hangad-hangad na mo diring but pasabot mga igsoon, butong na. Nya. Matay ka uban diri usa ka alagad sa Ginoo nga. Ulaw na sa mga ba kay basin makahalata ang kauban mo ba. Na sa nayambot pasabot. So mas gipili ini mo sige ra yung duko-duko. Pero bisag unsaon mahalata man gyud. Salamat sa Ginoo. Human natahapit sa pagpruning. Walay ko ng Ginoo mga kaigsuunan. So, nahuman na nato ang pruning nato sa okra. So, ang sunod natong pagabuhaton mga igsuon. Suro na po may karon dito sa ato ang pipino. Naana po tayo tanom alugbati. So, ang tanom nato nga naa din mga kaigsuunan. Nakatanom na ta og balatong, atay ampalaya, pipino, alugbati, talong, unsa pa ba rin doon?
karon na ko diri kabayas, Okra o papaya. okra. O daghan-daghan na taga kanom. So din isa likod mga kaigsunan dugang tao. Tanom pod nga balatong. So salamat kay sa inyong padayon nga pagsuporta. Atong ibuhat din mga kaigsunan nga purpose na to ani para buhaton nato sa Ginoo atong gamit ang posibleng income nato babalik nato sa Ginoo ang para sa iya mga kaigsunan. Ug hinaot padayon natong suportahan ang buluhaton sa Ginoo. O base na apod mo ingon ani mga kaigsunan dinabangay ta pwede mo maka-comment maka-suggest unsay dapat natong buhaton o kung doon po may pangutana pwede po mo maka-comment para makatabang ta. So padayon ta mga kaigsunan sa pagpamuhat din sa garden. Tuig nako karon si Brother Liboy tuwa didto o si Brother Dondon. So na pa mga kaigsunan nato nga mari karong taud unya dapit mga kaigsunan. Kalaygon ang Dios sa tanang panahon. Karon na itong magpadayon mga kaigsunan. Kung akong verse nga madasig sa matag usa ining mao nga adlaw is nasa Kolosas 4:5 ug 6 nag-ingon dito pag binutan kamo sa inyong paghawi ngadto sa tagagawas nga magapahimulos kamo sa panahon imo nga sa kanunay magamadaniho ang inyong sinultihan tinimplahan og asin aron inyong mahibaluan kung unsaon yung pagtubag kang bisan kinsa sa atong hinumduman nga sa tanan natong pagabuhaton kinahanglan para sa Ginoo sa Ginoo. Para ta mga igsoon. Brad, okay ka di Brad? Salamat sa Ginoo. Paspas ba nung kayang Brad doon? Paspas nung kayang ano? Ha? Oh. Magkuha na punta karon. Dito na punta sa talong. Dito na punta. Sa Brad doon? Nanay na buhay mo siguro may pruning. Ana oh. Gawal sa niya mo.
Kaya kita ko ng pamata ka. Buwan na. Gusto ka ng straw. Sabon. Sila na po lang nila. Kemudian mga igsoon. Medyo init na kita.
ikaw, walang pakso ikaw. Walang pakso ikaw. Ha? Wala? Ha? Tapon yan, nilaag ka. At magpundo dito. Ang Ginoo mga igsoon. So ang ato ang napuningan sa duha kilo ug maulong. Inom naka lag mga kaigsoon ato napuningan karon. Kay iya na pud kita. Wala sa ta mga igsoon. Kay medyo init na. Ano pa sa ta? Para ta relax kamay. Salamat kayo sa Ginoo. Dahil ta mga kaigsunan nga kuan magmainiton. So kuyugon muna ako dito mga igsoon sa ato ang kuan garden. Ligo ng Ginoo mga kaigsunan mo ni itong mga okra nga atong napruningan. So salamat sa Ginoo. Kuan na gid siya. Umbok na gid siya mga igsoon. Nya didto ang atong mga talong pampalaya. So palugsong ta mga kaigsunan. Naasiyay kuan, naasiyay mga mananap nga makita nato. O pwede po mo makasuggest unsay posible na tong buhaton ani para mas makuha na to, para mas matambok siya. Ay tambok na siya mga igsoon pero gi kuan ni siya mananap mag-ayo. Kasi na mo'y dugang idea, pwede po makatabang para sa ato ang pagpalambo sa atong garden. So ano mga igsoon, itong okra. Ani atong mga talong. Dagko na jud. Dagko na atong kuan mga talong. Nanay mga bunga mga igsoon. Nanay bunga ang uban oh. So unay siya mga kaigsuonan nga ato ang kuan pipino. O ako among atong pipino nato mga igsoon ni kuan na. Action na siya og lugnas. Bot pasabot hapit na siya mamatay. Kining ato ang palaya nagkuan pa siya. Oy pag suhunat sugod-sugod niya mga igsoon. Ni ang palaya. Nya pipino. Nagpamunga na pud mga igsoon. So kumong palantawon sa iyang mga bunga. Ana. So muna ang kuan niya. Mga bunga karon baka bag-o na pud nga pipino. Padlong dito mga kaigsuonan. Ni mo ni ang atong alugbati. Bagong mga tanom. Mga igsoon. Paingon dito. Bago na pud ni. Dito sa pikas. Dito sa unahan tong may kilid atong may balay, natay gihawanan dito para kuan na to. Tam na to wala tong. Nay kauban na to karon mga kaigsuonan nagkatkat og butong. Bade doon. Okay ra kada bade doon. Salamat kayo mga igsuon. Sister, mayong buntag na sister. Abot na sister kuan, na Elina. So, mga kaigsuonan ko sa pag-alagad sa Ginoo. Kining ato ang ginabuhat. Ginagmay ra gid ni siya para makatabang sa buluhaton sa Ginoo. Kay tungod karong panahon na nagkamahal ang mga palaliton o kinahanglan ta nga sa ginagmay po mga pamagi makatabang ta sa usag-usa. So mo ang atong ginabuhat na sa gardening, sa livelihood. So mo ang atong tinguha nga unta makatabang sa buluhaton ug sa mga kaigsuonan. Dayon kanunay tang malipayon alang sa pagpamuhat alang sa kahimayan sa Ginoo. Dugang pagdasig mga kaigsuonan sa usag-usa nato nga kinabuhi. Nga dili dapat maging babag
dili dapat maging babag ang kawad-o nato unsa man ang wala sa toa para muundang ang ministry ni Lord. Kinahanglan ang buluhaton magpadayon ug kinahanglan doon natay buhaton usab para mapadayon kini mga buluhaton. So mao ni ang kanang nakita niyo sa mga video mga igsoon manungas ta sa bukid kuyog sa mga kaigsuonan makabayan kalalakinan mo na silang ato ang nga kuyog katimbayayon sa buluhaton. So dili ni mahimong ingon ani mga kaigsuonan mag-grow kung dili pa tungod sa tabang sa Ginoo. So iyan ni tanan mga kaigsuonan. So na si Brother Dondon Mo ni gingon mga igsoon basta mahangad lang ka. Mo na ni. salamat kayo. Panalangin. Oh, Nagtestingan. testingan ni mga igsoon. Iyang gihatag sa ato So salamat ta sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa iyang salamat ta sa iyang pagkamaayo sa atong matag usa ka kinabuhi. Nunay tang magmainiton jud sa atong pag-alagad sa Ginoo mga kaigsuonan. So ta sa ning ibutang. Ito ning ibutang ning atong butong. Salamat kayo. Hinaot mga igsoon ang nakatabang sa inyo ug padayon natong suportahan ang buluhaton para sa Ginoo. So dili nato kalimtan nga sa tanan natong pagabuhaton kini para sa Ginoo alang sa Ginoo gyud. Ingon nga ako nga sulugon sa Ginoo dili ko hingpit daghan pud sa akong pagkulang. Kutob sa akong mahimo akong buhaton para daghang makaila og labaw sa tanan nga maangko nato ang kasiguraduhan sa atong matag usa ka kinabuhi. Dugang mao lang na mga kaigsuonan ug dugang pagdasig sa matag usa itong hinumduman sa tanan natong pagabuhaton. Dalaygon ang Dios. God bless.